Summer day, then you might as well take the sun away. All the birds that flew in the summer sky when our love was new and our hearts were high, when the day was young and the night was long and the moon stood still for the night bird's song. If you go away, if you go away, if you go away. Salamat sa imong paghatag kanako mga kahigayunan niadtong diha ka pa sa among kiliran. Kaming tanan sa drama Kung Ako ang Pasultihon, miingon kanimo, maayong pagpanaw ug anaa ka na gyud sa kiliran sa atong labawng makagagahom. Kung ako ang pasultihon ay Jack, ako moingon nga magpabilin kang buhi sa akong panumduman, ingon man sa akong kasing-kasing. Salamat sa imong pagsalig, ingon man sa imong kaayo diri nako. Man, ang hagdan nga imong gipatikangan ako tuig 1983, ako ning ampingan aron kun manaog ko, ana gihapon ko agi. Kinsa ikaw ang nagbuhat ning maong hagdan aron makasaka ko dinhi sa DYHP? Di ka mawa sa akong manumduman o sa akong kasing-kasing nga wa ka na. Ayo-ayo, Jack. Padayon sa imong panaw. Mahal kong Tiban. Rest in peace, Berteban Hulyandaan. We miss you, Bert. Sa imong kahambol nga pagkatao, nga bisan sa imong pagka ilado na kay kapopular, wa mo dako ang imong humble ka gihapon. Ug salamat nga usa ko sa imong gikuha nga mao'y pares nimo sa Kung Ako ang Pasultihon. Iya ko giagak isip usa ka gulyat. Sa nag-edad ko 13 anyos, siya ang katupan akong katuog sa mga lugar asa may drama, kasubungan sa mga problema ni Gili. Mao naghatag na kog dugang kahayag sa dalan nga ako gisubay dinhi sa tinangarong nga paagi. Though the good is gone from the word goodbye. If you go away, if you go away. Pagkanindot sa kagabhion, tanang bulan ug ang mga bituon ug ang hara nining daknaa, ikaw o akong hinigugma. Kung sa pinangga paminawa, kining akong